Maayong gabi kanatong tanan gikan sa Luzon, Visayas at Mindanao og bisan asa sa sulok sa kalibutan o sa kinatumyan sa kalibutan. Maayong gabi kanatong tanan. Kanina video mga igsoon, dili na ni siya bag-o. Kung nahinumduman ninyo ni, gipost ko na ni adto pang ming-aging tuig. Og kanina video mga igsoon, ako ning nakuha sa dihang minglaag ko diri sa ugangan ni Boss Sulary Ruidas mga igsoon. Og diri na punto ako pang nahinabi ang iyang asawa na mao si Jinly Borboran Ruidas na naay gidalang balatian. Og sa nakita niyo mga igsoon, kauban niya ang iyang anak og iyang bana diring puntuha. Og diring dapita og diring puntuha, ako mismo nakasaksi og diring dapita akong ikabutyag sa inyo na ang atong igsuon na mao si Jinly Borboran Ruidas usa ka fighter sa iyang gidalang balatian mga igsuon. Og kung mangutana mo sa akwa og nganong gikalkal nako nigbalik ning bidyuwa og nganong gi-repost ni nako, usaray rason og usaray hinungdan ni ana. Ug ang tubag nako ni anang pangutana kay gusto kong isibya kaninyo mga igsuon na ang atong igsuon na mao si Jinly nawad-an na sa iyang gihulma na kinabuhi. Busa karong dapita, busa karong puntuwa ug karong orasa ako magpadala sa kinasingkasing nakong pakikiramay sa pamilya na hintungdan niini, ilabi na sa akong idol na mao si Boss Sulary Ruidas. Ug karon gikasubo na akong dako kay tungod wala gyud ako nakatabang ug wala gyud ako nakatunol bisang gamay man lang na pinansyal. Ug tungod man lagi ako usab apiki sa panudlanan. Ug busa tungod ni ana usara ang akong mapasalig og mao ang akong pagampo sa atong labaw na makagahom na unta. Hatagan sa kapahulayan ang kag sa atong igsuon na si Jinly og tagaan sa kinabuhing walay katapusan. Og atong iampo usab ang ilang tulo ka mga anak na unta tagaan og permanente na kabaskog kapiskay sa panlawas og gilabay na lig-unon ang iyang bana na mao si Boss Idol Larry. Og diri na lang kutob ang akong video og akong usbon condolence sa mga pamilya na hingtungdan niini. Og daghang kaayong salamat sa pagtan-aw niining video.